Let's go! Bulawanon ang matagkutlo sa panahon oras atong kinabuhi. Busa, yaw kalimti ang pagpasalamat sa labaw makagagahom sa tanang butang na miabot atong kinabuhi. Grasya sa matag adlaw labaw sa tanan kinabuhi ug sa kaluwasan na iyang gihatag kanato. Ang tanang pasidungog ug pagdaig atong ihatag ngadto kaniya. Kay siya lamang ang gigikanan niining tanan. Kawang lamang ang atong mga paningkamot kung kini walay giya gikan kaniya. Ang tanang butang nakalatid na daan sa matag usa kanato. Ang atuan na lang kung paano nato ugmaron. Hatagan og importansya ang tanang butang nga miabot ug moabot pa sa tuwa. Gumikan kana atong pagpaningkamot, nubanan, kada kong pagsalig ngadto kaniya. Kay kining tanan nga mga butang walay imposible kung ang iyahang gahom o himaya nagapatalinghog ngadto sa matag usa kanato. Nubanan sa dakong pagsalig, paningkamot, gugma, panaghiusa sa pamilya. Ang tanang butang mamahimong andumanan sa usa ka maayong damgo.